Wala na'y kinabuhi nga napalagan ang usa ka graduating student sa kolehiyo sa North Cotabato ni adtong Lunes. Ang biktima ginganlan lang og April Rose, 19 anyos og graduating student sa kursong Hotel and Restaurant Management sa dakong Universidad ug nagpuyo kini sa Barangay General Luna, Carmen. Si Superintendent Bernard Tayong sa North Cotabato Provincial Police Office ningon nga miuli og sayo ang biktima sa ilang balay aron maghimo sa iyang thesis, apan ni atong Lunes sa udto wala na kini migawa sa iyang kwarto aron unta maniudto. Gipugsan o gipugsan na pag-abli ang kwarto sa biktima o dito na nakit ang nagbitay na kini gamit ang PC nga gihikot sa iyang liog. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayrang nag-selfie pa ang biktima o na kini naghikog. Gani nakita pa sa cellphone ni ini ang hulagway niya nga dunay hikot nga PC sa liog. Matod sa mga classmates sa biktima nga una nagpakamatay ang dalaga, nag-away pa daw kini sa iyang hinigugma nga mao'y hinungdan sa ilang panagbulag nga posibleng resulta sa iyang pagpakamatay. Ning pagbalita, ang Carmen Municipal Police Station nag-imbestigar pa sa hitabo aron masigurong walay foul play sa kamatayon sa biktima.